Adunay bag-ong balita karon dinhi ang nga nakita sa Compostela Davao de Oro online business. Ug ang nagpost anonymous participant. Ug kani siya nga post 2 days ago. Shout out kuno diha ni Ras TV aka Boy Tingsi nga hilabtunon sa kinabuhi sa uban. Grabe kahilabtunon og sawsawero nga pagka-vlogger. Maupay ingon sa uban nang hilabot sa mayor sa Monte Vista. Wala man unta giunsa. Kumpusta kaayo og pangit man. Nganong naabot kag lain. Di ba siya balita, ma'am? Ma'am, ayun na i-post mo ang nga ka, patay ko ani. Dako nganong naabot kag laing tugkaran. Nya dako na kay kag sweldo ana. Dako na kaayo kag ulo. Ha ha ha. Concern kunuhay lagi ka sa lungsod sa Monte Vista. Pilay gibayad sa imuha di ay. Paghimo og laing content, ayo paghilabot bahin aning mga politiko. Paaron ingnon ka nga daghan kag views kunuhay. Litsi ka. Lami ra ba kaayo kag flex aning diwanag. Kana ra.